Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Usa sa mga Filipino actors nga very vocal mahitungod sa iyang pagtuong Katoliko, mao ang aktor nga si Coco Martin. Si Coco Martin usa ka deboto sa Jesus Nazareno. Sa wala pa siya magtrabaho sa pelikula, nagtrabaho si Coco Martin isip waiter, janitor ug dishwasher ug usa pas gayud siya ka overseas Filipino worker didto sa Canada. Sigon pa niya nga nagsugod ang iyang debosyon sa Nazareno niadtong 2007 sa dihang nagshooting siya sa usa ka pelikula nga may kalabutan sa Semana Santa ug sa pamulitika sa mga Pilipino. Ang location sa maong shooting mao ang Quiapo o didto nahatagan siya sa kahigayunan nga makagunit gajud sa Jesus Nazareno. Ingon siya nga nagampo siya sa Nazareno nga unta hatagan siya og padayon nga trabaho human sa iyang current project. Kay niadtong higayuna, dili siya sigurado unsay mahitabo sa iyang karir niadtong panahona. Naanad na daw siya sa mga ingon pa rejection o kanang gitawag nilang endo o end of contract. Mao nga misaad siya nga kon ihatag sa Nazareno ang iyang pangandoy, andam siyang mudawat bisan pag dili o gamay na lang iyang tulog. Human daw niya gihimo ang maong pagampo, nisugod ang sunod-sunod nga break alang kaniya. Natingala siya kay halos wala na gani siya pahulay sa trabaho. Ang iyang pagsalig sa Nazareno ni samot og kalig-on samtang iyang nasinati ang panabang sa Ginoo. Mao gani nga sa iyang teleserye nga Batang Quiapo, iyang ginganlan ang iyang karakter og Jesus Nazareno Montenegro. Para niya kini usa ka pagmatuod sa iyang pagtuo. Ug hangtod karon padayon gihapon siya sa iyang debosyon o pagpasalamat sa Ginoo. Sa ebanghelyo karon, si Jesus naghisgot mahitungod sa iyang kaugalingon o sa iyang misyon. Apan daghan ang wala makasabot niya. Siya nag-ingon nga kung dili sila motuo kaniya, mamatay sila sa ilang sala. Usa kini ka lig-on nga pahimangno nga ang pagtuo kang Hesus dili gyud option kundi kinahanglanon alang sa kaluwasan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pag-ila kang Hesus mao ang pundasyon sa atong kaluwasan. Si Jesus niingon, "If you do not believe that I am, you will die in your sins." John 8:24. Kung dili kamo mutuo nga ako mao ako, mangamatay kamo sa inyong mga sala. Ang I am nga iyang gigamit nagpasabot nga siya ang Diyos mismo. Ang nagpadayag kang Moises sa daang tugon. Dili lang siya ordinaryong tao o propeta, kundili ang anak sa Diyos nga nahimong tao. Kung atong tan-awon, daghan karon ang nagtan-aw kang Hesus isip usa lamang ka maayo nga tao o usa ka inspirational person. Apan kulang kini nga pagtan-aw. Kay kung dili nato siya ilhon nga Ginoo ug manluluwas, dili nato masabtan ang tibuok kahulugan sa iyang misyon. Kadaghanan gyud ni nako gisulti. Ang atong pagtuo dili lang kahibalo kundi relasyon. Usa ka personal nga pakig-uban kang Kristo. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi usahay pareho ta sa mga tao sa ebanghelyo nga nakadungog kang Hesus apan wala makasabot. Tungod kay bisita, tungod sa atong mga problema o tungod sa atong mga kakulangan sa pagampo. Ang pag-ila kang Hesus nagkinahanglan og panahon, pagpaminaw sa iyang pulong ug pagdawat sa iyang presensya sa atong kinabuhi. Kung siya mao ang kamatuoran, kinahanglan dawaton nato siya. Kay siya man asab ang kinabuhi, kinahanglan sa matag adlaw magkinabuhi sadta sumala sa iyang mga pulong. Ang pag-ila kang Hesus mao ang pundasyon sa atong kaluwasan. Ikaduhang punto,
ang pagtuo kang Hesus magdala og kagawasan gikan sa sala. Si Jesus nag-ingon nga siya wala magbuhat sumala sa iyang kaugalingong kabubuton kundili sumala sa Amahan. Nagpasabot kini nga ang iyang kinabuhi usa ka hingpit nga pagsunod sa Dios. Ug pinaagi niini nga pagsunod iyang gipakita ang dalan padung sa tinuod nga kagawasan. Kasagaran ang tawo naguna-una nga ang kalayaan o kagawasan mao ang pagbuhat sa bisan unsa nga atong gusto. Apan sa pagkatinuod lang, kung magpadayon ta sa sala, mas maulipon pa ta niini. Ang sala makagapos, makapaluya, ug makapahilayo sa Dios. Ang tinuod nga kagawasan mo ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Sa atong kahintang karon, daghan ang naglisod sa pagbiya sa ilang daang mga binuhatan. Sa halimbawa, sa mga bisyo, sa mga kahiugot o kasuko, sa mga pagpanikas ug uban pa. Apan ang ebanghelyo nag-ingon nga posible ang kausaban kung mutuo ta kang Kristo. Of course, dili kini sayon apan pinaagi sa grasya sa Dios. Mahimo kini. Ang pagtuo kang Hesus magdala og kagawasan gikan sa sala. Story time. Usa sa mga characters sa salida nga The Passion of the Christ mao ang karakter ni Barabbas. Ang maong papel gihimuan og kinabuhi sa Italian actor nga si Pietro Sarubi. Sa wala pa sila nag-shooting, giila si Pietro Sarubi isip usa ka atheist, wala mituo sa Ginoo, ug sa iyang pagdawat sa maong role nga Barabbas, giisip lamang niya nga kabahin kini sa iyang professional experience. Apan samtang nag-shooting na sila, ni testimonya siya nga nahimo kaniya o nahitabo kaniya dili usa ka professional experience kundi usa ka religious experience. Ang ilang direktor nga si Mel Gibson ningon kaniya nga dili mulantaw o dili muhimamat o muduol kang Jim Caviezel nga maoy nagdala sa papel nga Hesus. Mao nga atol sa eksena din gipili na sa mga tao si Barabbas kaysa kang Kristo, usa ka buta nga wala gyud niya damha ang nahitabo. Gipasabot ni Pietro Sarubi nga sa dihang nag-abot ang ilang mata ni James Caviezel, sa dihang nag-eyes to eyes contact sila. Wala na siya makakita sa kauban nga aktor nga si Jim, kaya ang iyang nakita mauna jud si Jesus. Gibati niya nga personal siyang gilantaw sa Dios. He felt he is seen by God. Katong ilang pag-eyes to eyes, mao to ang nakaagni niya nga muhangop sa pagkamagtotoo. Nahimo siyang usa ka Katoliko. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pag-ila og pagtuo kang Hesus. Ingon nga atong Ginoo ug manluluwas. Dili igo nga makaila lang ta sa iyang ngalan. Kinahanglan makaila ta kaniya sa personal. Sa matag adlaw, gitawag ta sa Ginoo nga muduol kaniya ug mosalig sa iyang gugma. Bisan unsa pa ang atong kahintang sa kinabuhi, andam siya sa pagdawat ug pagpasaylo kanato. Apan ang iyang kaluoy nag-awhag usab nato sa pagbag-o. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.